ang pasalig ni Jesus sa atong ebanghelyo portigyong ninduta. Iyang gisulti dinhi, og buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Di ba nindot kayo, no? Hawa mo nindot sa akong ngalan. Mo na nga sikat kaining paggamit sa ngalan ni Jesus. Daghan kay mo, in the name of Jesus. Di ba? Maana ita, in the name of Jesus. Inigsulti na to anab. Nagisulti man niyang matuman. Nakasabot ba mo ani? Lingay mong tupad. In the name of Jesus, mausab ng imong naong. Sige. Ingna ko no. Tanaw na to, kaya nga man siya, Jesus, buhaton ko kini. Sige ko no, suway ko no. In the name of Jesus, mausab ng imong naong. Niya, kung piyanga og ilong, in the name of Jesus, mutaas ng imong ilong. Sige. Niya, kung lagom siyag naong, in the name of Jesus, buputi ang imong naong. Niya, kung itom iyang buhok, in the name of Jesus, mo bland imong buhok. Niya, kung giuban, in the name of Jesus, mo itom ng imong buhok. Mahitabo ba? Mahitabo? Posible ay, na mahitabo. Pero nga nung mura magdi mahitabo, ako sang inon, in the name of Jesus, mahurot ni kahalin ang slots. Ana, in the name of Jesus, in the name of Jesus, mawa ning akong cancer. In the name of Jesus man. Na stage 4 naman hinoon. In the name of Jesus, mahurot ning kabayad akong utang. Mahitabo? In the name of Jesus, muundang nis pagkapalahubog ang akong bana. Nya, ang bana sad moingon sad, in the name of Jesus, muhunong sa giyaw-yaw ning akong asawa. In the name of Jesus, muhunong na unta og kaadik sa cellphone kining akong mga anak. Ningon sa mga anak, in the name of Jesus, hatagan ta kog load sa wifi. Lekin sa maridonggo na ning Jesus. In the name of Jesus man, buhaton man niya tanan. Mao na wa gid ta kasabot tingali. Or ang atong pagsabot mabaw. In the name of Jesus, muhunong na ang gubat sa Russia o sa Ukraine na niabot na manugo sa katuig. O man muhunong. In the name of Jesus, tagaan na mig agianan sa among silingan, nagikural ang among agianan. Na gisiminto na ginoon, imbis barbed wire raon tato. Nya inig abot na sa panahon nga sige tag in the name of Jesus, wa mahitabo mingon ta, Ginoo, nganong wa man ko nimo pamatia, nganong wa man ko nimo patalinghogi, kakita magidunta kag unsa kalisod ang akong kahimtang, kahibaw magidunta ka Lord nga sige kog simba, sige pagyud kog apil aning sitawag na Alliance of Two Hearts nga vigil. Lagom na magikining akong aybag sa akong mata, kay di na ko matug. Hibaw magikang sige kog puasa, sige man ta kog kumpisal. Nganong nagkagrabe man ni akong problema, nga sige man ta kog in the name of Jesus. Kana malandungin na ninyo. Nilingay mong tupad. Ingna muundang na tag in the name of Jesus, ha? Stilan bitaw na malandong sa ko mga igsoon, kay ako na biktima biasa ko aning panghuna-hunaa pagka-paralyze kis akong papa September 1989. Kaming tanang managsuon nag-serve sa simbahan Legion of Mary Choir. Labi nagyog ko si Papa porting buutana
bisag latuson pang mama di gyud mo sukol, nagatiman among tanan panguma nya di man unta siya tambok, wa sad magsigi ka og tambok, na stroke naman hinuon, half body paralyzed. Nakaingon jud ko, in the name of Jesus, maayo ni akong papa. Motob therapy gyud, therapy. Di pa ko mo report sa trabahuan, nagpatudlo jud ko unsaon pag therapy, basic na therapy ni papa. Ako gyud maghago therapy, unom ka tuig na kong therapy, wa gyud maayos papa. Sige kog ampo sa Ginoo, gahilak na kong gaampo sa Ginoo. Napun-an na hinuos akong maguwang, nahog sa among pantawan, nabali ang spinal, na paralyzed naman sad noon. Naku ngano man ni Lord, in the name of Jesus, maayo akong papa na duha naman ninong kabuk paralyzed. Nya, ingon ko, aksyon ko hangyo, kay musod kog seminaryo. Ingon ko, nga akong magmanghod kanis miyo, nanayang nayaron din iba. Ala, pang-apply trabaho nga to. Kay ikay mo puli na ko. Atuod man, murag nadawa to siya sa barko, na nakasakay magin siya to. Na kuan, pagkatapos iyang training, nadako sa kaigbayan, inutang sa tunakos among bangko, akong gitrabahoan. Pagkahuman gis iyang training, na-paralyzed si Mio. Gitawagan ko pagkabuntag, Merkulis akong igagaw. Dong, si Mio, di nakalihok. Mas Mio, pangutan-ana ninyo. Merkulis, awa maday direkto ating istaas to. Di nakalihok na ko, na tulo nakabuk akong paralyzed. Nako, pauli alang iuli lang nga riday niya kung sa mga dito mas Manila nagtraining. Unsa gani mga gastuhanan, ing na lang ko. Yan, niadto dayon ko Santo Rosario, kay diha man ko sa Land Bank, nihilak na sad ko dito. Lord, musuod kog seminaryo ang makapuli unta sa akong pag-atiman financially sa akong mga igsuon o sa akong ginikanan. Kani untas Mio, nya na-paralyzed naman hinuon ni. Tulo naman ni kabuok, di gid ko nimo pasudlon sa seminaryo. Hilak na sad ko dito. Nya pagka Biyernes gitawagan ko, Merkulis man to. Pagka Biyernes gitawagan ko niingon ang akong igagaw, dong si Mio naayo na, makalakaw na. Ito nag-istorya ming Mio, ingos Mio, mura jud ko gimilagruhan. Ingon din ko sa Ginoo, salamat in taon na agi usa nga in the name of Jesus nga natuman. Niabot kis Mio ditong trabaho og 25 years hangtod ni retire. Karon niya ga-serve din ambot di ba ka na ma-paralyze og usab. Mao na siya. Nganong katong akong papa, akong igsuon, si Pedro, nganong wa man katudungga og wa man ihatag, gidungog man gito pero wa gihatag. Nganong pagampo nako sa akong manghod og nagampo sa dang akong manghod for sure, gihatag man. Karon ko nakaamgo sa akong pagpamalandong niining ebanghelyo ba karon. Ako maning gibalikan. Ningon ko, mao di ay kay ang ngalan nga Hesus, ang meaning anang ngalan ni Hesus, ang Ginoo nagluwas or kaluwasan. Kung mangayo ganitag butang nga tan-aw sa Ginoo dili para sa kaluwasan, di niya ihatag. Nya kung ihatag man gyud, dili ang Ginoo mo'y naghatag ana, ang yawa. Kanang pagkapari, mubiya ko sa akong opisina, sa akong trabaho, mubuwag ko sa akong uyab, din ako mudayon og minyo, mubiya ko sa akong ginikanan, mga pamilya, aron musud sa seminaryo, para ba nas kaluwasan o dili? Mo tong gihatag sa Ginoo. Pero katong pagpangayo nako, maayo si Papa, maayo si Pedro, para raman to sa akong kaugalingon, para dili ko mabugatan. Wa gihatag. Unsa man dining kaluwasan, tan-aw natong kinabuhi ni Hesus ug sa mga apostoles.
Unsa man ang kaluwasan? Sa unang pagbasa, gilutos sila si Pablo, gisalikway sa mga tao. Pero nipadayon sila nga malipayon sa pagsabwag sa maayong balita ngadto sa laing dapit, namiya sila sa ilang dapit. Unsam din ang kaluwasan? Kaayuhan sa kalag. Number 1 gina, basta makaayo sa kalag, dili sa lawas. Mao na sila si San Pablo, andam silang mamatay, gani gipatay gid sila sa ilang lawasnong kinabuhi. Si Jesus padayon gyapog sangyaw, tulura ka tuig siging sangyaw, 33 anyos, gipatay ang iyang lawas, gibitay sa cross, okay lang. Kaya ang kaluwasan di ay para gyud kalag. Pagpangayo nako sa Ginoo nga maayo unta si Mio akong manghod aron makatrabaho, aron makadayon kog suod sa seminaryo, niingon tong Ginoo, wa man ka mangayo para sa imong kaugalingon, para mantingali ni taga San Vicente Ferrer. Nangayo ko ani kuan August or September, August 1984 o 1994. Karon unsa marong pitsaha? Unsa rong tuiga? Pila na ka tuig ang milabay? Kompyuta. 1994 niya. So mga 29 years. So doon na day plano niya kay 4 years naman ko din So may inusan tanig 4, mga 25. So doon na day plano ang Ginoo nga after 25 years sa akong pagpangayo, maanhi kog San Vicente Ferrer. Mo tong giayo ni Asmio. Pamasin nga maluwas ning taga San Vicente nga daghan-daghan sang mga buangon. Karon di ba pulos na tabuutan Arawa di ba pulos na tabuutan din Gutenal na pagyapoy yawanon pero gamay na lang kayo. Kay gipadaday ko diri ug maminyo ko di man magsilbi. Mo tong si Mio mura gi milagruhan na ayo pagka Biyernes. Hadlok ni siya pag medical niya siya iyay masakpan ni akong diferensya inig medical nako in the name of Jesus nakapasar siya pag medical wa gyud sabit mao na siya. So ang kaluwasan paras kalag, mangayo gani kag paras imong lawas or para sa lawas makuli nga ihatag sa Ginoo, labi na gyud makadaot sa kalag. Sama nang moingon ka, Ginoo tagaay kog kwarta aron makapausab ko aning among balay. Ana. Yawa man ko'y trabaho, mupatad ko aning swertres basin pag makaigo. Apag kaugma, daog dayon ka, 50,000. Ay, salamat Ginoo, salamat gid in taon. Makatukod na gyud kog balay nga arang-arang. Pagka humani mong tukod, nakuwangan man Ginoo, padaugan na sa kog swertres kay para na sad ni sa tiles. Ni daog na sad. Naka-tiles na pud ka. Humana imong balay, nanay tiles, Ginoo, padauga in taong kog arang-arang kay makakural ko ani akong balay. Na, nidaog na sad ka, nakakural na sad ka. Wa nay agianan inyong silingan. Kisig hatag nimo ato. Sugod nagyaw-yaw imo mga silingan, suko sad ka, buot mo na po akong nang yutak. Nag-away na mo, nga ningon ni ka Ginoo, pamatya in taon silang tanan, kay hasol kay tanan, in the name of Jesus. Diyoy ang gahatag ni mo ana ang yawa, pinaagi pagyug sugal, pinaagi pagyud og kanang yawanon nga paagi. Nya ang tumong para sa kaugalingon. So unang requirement sa kaluwasan, grasya para sa kaayuhan sa kalag. Ikaduha, grasya
para sa kaayuhan sa imong isig katao, dili sa imong kaugalingon. Muna kining atong gitukod dinhi nga mga building sa para sa simbahan, di ni para ako, para ni mga tao, para ni sa uban, para ni sa sunod nga mga generations sa inyong mga anak, mga apo o apo sa inyong mga apo. Naghimo ta ani nganong nangandoy tang mapalit ni natong yuta diri sa kilid, bisag na ay dako kayong murag babag tungod sa kondisyon nga gihatag sa mga tag-iya, nganong nangandoy lang gyapon ta basin paghihatag para gyapon na sa kalambuan sa parokya, di na para ato, di sad na para ako, para ni sa simbahan, para sa parokya ni San Vicente Ferrer, dili lang karong tuiga hangtod sa sunod nga mga katuigan. Dako kay nagkapuslanan diha kung itugot sa Ginoo. In the name of Jesus, let us claim nga iya unta nang ihatag, no? Yung sa paghatag, pamalit ra gyud mo slat, kana ra gyud. Usikan ko ning akong kwarta, ibaligya ko ning akong balay in the name of Jesus, aron maayo manindot ang kinabuhi sa akong isig katao. Gubon ko ning akong koral nga nakapahimong pitos sa daan sa akong silingan in the name of Jesus, aron mohayahay maluwas ang akong silingan panahon sa katalagman, kay naa unyay mga sunog di na sila maglisod og da, ug naa unyay mga atake di na maglisod og da ang akong mga silingan. Ano? Ihatag ko ning 200 square meters aron mahimong parkingan sa akong mga silingan, aron di na sila magsigig parking anang karsada. Di ba? In the name of Jesus. Matuman na. Tuman na yun. Pero imong ingnon nga mutaas pontang imong kural, yung Ginoo makaluwas pa na nimo, di na nakaluwasan. So unsay ilhanan sa atong gipangayo nga para sa kaluwasan, makaayo sa kalag, dili sa lawas, makaayo sa silingan or sa atong isig katao, dili sa atong kaugalingon. Katapusan nga ilhanan nga para nis kaluwasan, makawagtang og sala, makawagtang sa imong sala. Maura gyud nay para sa kaugalingon nga mawagtang unta ang akong sala, sala sa kadao, sala sa kasina sama ning mga Hudiyo karon, sala sa pagsigig pamakak, sala nining kalaway, mangayo kag kwarta, mangayog trabaho nga nindot, maka-abroad aron lang mga bit didto, aron lang magkabit-kabit kay nanay kwarta, aron makaadto ana mga KTV bars, ni makasud-o nga mga babae diha in taong gasayaw-sayaw nga kuno wa nay sinina o makukita ana kausaraman. Maunay pangayoon imong kwarta aron makapamalit anang sakyanan unya iparking sa karsada nga wa na hinoy agianan ang silingan, di na makaluwas. Mahunong unta ng atong kadaw. Maunay pangyoon. Sige, lingay mong tupad. In the name of Jesus. Ana lang. In the name of Jesus, luwason tika. Ingnan. Niya moingon mo baos din sa glingi nimo, in the name of Jesus, quits ng utang ha. Luwas gyud ko ana. Luwas na yon. Sige na, manindog na ta. In the name of Jesus.